Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si John Ray. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, nanghihinayang. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kini usa ka lalaki nga taga Negros Occidental ang atong matatampo nagdasingan nga John Ray. Wapa ginibihan na da. Junloy naon sa kaoy. Kisa may kisigihan ni magtutok. Kanang babae nga nagtakilid ba? Wapa sa? Oo, guwapa, cute. Crush ba ko na niya? Inigpa-counter niya. Akong ingnon nga na-crush ka, ha? Ha? Yoy! Ang bahala ka. Ay, nga na din pa ingon ay. Paliho ko ini, miss. Miss, kisa tayo mo ngan. Mary Rose, nga nang nanguta naman ka? Crush, magod ka sa akong bagger, si John Ray. Mao ba? Thank you. Dera ang imong kinumparos oh. Ako lang gisod og karton. Salamat, John Ray. Salamat ha nga imo kong gitawagan. Bugoy kaayo ka, uy. Ha? Kano man? Imo magibot ang imong name og number dito sa karton. Ako tong gituyo eh. Ngano man? Aron imo kong tawagan. Rose, pwede ta magkita? Ngano man? Nakoy tuyo nimo. Isulti lang diri sa cellphone kun unsa imong tuyo nako. Ganahan ko nga sa personal gyud ako isulti nimo. Magkita ta. Unsa imong toyo na ako, John Ray? Ayaw ka sa ko Rose, ang tinuod. Dugay na kong nakagusto nimo. I love you. May chance ka ko? Bitaw, uy. Nga nang mulimod man ko. Ganahan sa ko nimo, John Ray. Ang buti mo ipasabot nga. Uyab na ta. Oo, uyab na ta. Salamat, Mary Rose, nga imo na kong gisugot. Salamat, igo ayo. Naol, naiuyab. Lipay kay ko, Joy, nga gisugot ako ni Mary Rose. Ang pingil gid in town na si Mary Rose, ha? Kay swerte kay kaanak niya. Bata na, guwapa pa. John Ray, nganong kita mo ko nimo din sa sementeryo, uy. Nindot mo din kay Mingaw. Huwag makakita na to. Mag-unsa man ta din, he? Mag-stress talaga na ganda. Uy, kalangasan ang imong kamot, uy. Sagbilang ko sa kong buhatan ni Rose. John Ray, uy. Rose. Mary Rose. John Ray. Nganong nihilagman ka? Sabat dia, uy.
Sakit ra ba? Ngunaan na ako ginawa sa Primero. Bantay ka do. Masing mamabdos ko. Aw, mamabdos ka. Mag-ipon ta. Bantay bitaw ha. Kumpiyansa sa ni mo, uy. Ha? Ano man? Bata pa in town kay na si Mary Rose, uy. Unya imong kilabtan. Bata lagi. Nya, makao naman. Hala no, ako'y nabalaka ni mo ay. Ha? Mabdos ka? O, January. Mao din laki halaga mabdos mo Mireros. Ah, uy. O, kuya. Bida. Bida ni mo do. Ah, Imo bang giamong mo ang muson? Bata begini, niya mo kita mabdos. Kuya, yun na yung kulanta si Jolly! Kuya, asa ba? Kinahanglan imong ipunan ang mangon, ha? Kaya kung imo gini pasagan, patyo ka mo. oh. Naunsa man ka? Ngayon naghinuktok man ka. Hindi pa lang tungod sa imo maigsuon eh. Bigod ko makikipon mo. Nga sa ato pa. Napugos lang ka. Di ba ko andam, good? Imo maning tinuyuan. Maong aguntahan na lang ni. Kumusta man ang bagong menu? Minyo si mong mata. Hala, kung sila tawag ana. Nagtipo na baya mo ni Mary Rose. Minyo na may tawag ana, uy. Gila ay mo ganang kinabuhi ay. Na, murag gidangat ini ron. Ah, Joy, muna ko kulin mo ha. Kaya magtagay ba ko? Hoy, unsay tagay, uy. Mapit ko gimnanan. Kawas ka lang ay ba? Imnan ko ni pila ka botilya. Arong mawa ng problema na ko. Oh. Wapde ka amtog. Gihawati ka nga mauli. Anong wat-wat pa mga kanak ko? Muli na ko, ganahan ko. Unsa di problema ni mo, January? Ngayon naghubog-hubog man ka. Ikaw. Ikaw ang akong problema. Sa tinuod lang. Wapdi ko'y paano nga magminyo-minyo. Kaya di ko ganahan nga na'y obligasyon. Katungin mo mga igsuon ang nagkaingon nga ni nagtipon ta. Huwag ko ganahin ang puyo ay. Uwa ka ni balipay nga may umaabot at ang anak. Di ba ko andam nga mahimong amahan? January. Aray, January! January, tabangi ko! Masa ka, Miraros? Sakit kayo ko, tiyan. Og, Ah, may dugo kami agad sa kuwatubangan. nakuhaan ka? Ha? Makigbuwag na ko. Mupauli na ko sa amo. Ihatag kong imong kalipay. Oh. Manghinaot ko nga. Makakita kag babae nga mas labaw pa na ako. Maula ni Timan eh. Love kaayo ti ka. Miraros. Naunsa mo ko, uy. Nagsige naman hinong kat-absent. Laay lang ko, Joy. Gilaay ka kay nagbuwag na mo ni Mary Rose. Abi ba na ako, malipay ka kay nagbuwag na mo ni Mary Rose. Lahi man hinon akong ibati, Joy. Gimingaw man hinon ko niya.
Junri, naibaw kas balita ron. Oh, unsa man? Nanay bagong uyab si Mary Rose. Oh, Ralph Angan. unsa? Nganong niya ka? Unsa man tuyo? Mary Rose, maluoy ka. Magbalik ta. Sorry, Junri. May bago na akong hinigugma. Huh? Ay lang pagsamok sa mong relasyon ni Mary Rose, bay. Mao ba na imong bago? Oh, siya si Ralph. Pauli lang, bay. Ay lang pagsamok na mo. Di ko mapauli. Mary Rose, maluoy ka. Magbalik ka. Nahigugma pa ko nimo. Hoy! Ikaw ba? Ah, Ayaw lagi pang samok-samok sa umanghot. Kaya na lang uyab. Kuya! aray, hinayalag tambal. Okay na. Ako nang natambalan imong mga bunog. Salamat ha nga. Imo kong gianin sa akong gibuyan. Bisan pa siya mong gibuhat na ako. Siya mong pagpasakit na ako. May kaluoy pa ko nahabilin nimo. Salamat, Rose. Mary Rose, magbalik na lang ta. Maluoy ka na ko. Karoon pa ko nagkaambong nga. Nagkinahanglan di ko mo. Magbalik na lang ta. Dili mahimo. Nagplano namin ni Ralph nga magminyo. Unsa? Ikaw manggod. Wa mo ko nimo ampingi. Kung imo palang utak kong giampingan. Kung imo palang utak kong gimahal. Dili unta ko mawa nimo. Mary Rose. Manghinaot ko nga. Makakita kag babae nga para gyud imo. O kung maabot ang higayon na. Panggaa siya. Ayot og goti nga. Mawa siya nimo parehas na ako. Mary Rose. Nagmahay ko sa kong gibuhat, pero wako'y mahimo. Kay dili na ako ang tag-iya sa kasing-kasing ni Mary Rose. Tinuod day ang ilang giingon nga unya mo na makita ang bilis sa usa ka butang kung wa na kinini mo. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.